Hey! Oops! Abot na! Kayat! Op! Inat! Inat! Oh, mangihi pag ganito. Mangihi pag... sige. Ate. Naghilak di ka ganina? Ano naghilak mo ka ganina? Tinina ingon ay. Oh, gimingaw. Gimingaw di ka? Ha? Mo de sharing hating. Gimingaw di kuno siya oy. Ato ba? Ang aton is ato. Nalayin aton. Nya. Aton, amon. Oh. Gimingaw ko na siya sa ato. Ano sa ti? Lagi usah hilak. Nausahay mo hilak. Ayaw, hilak. Kapit na bitaw ka mauli. No? Ha? Ayaw ko sumagana. Hindi trabaho sa atin. Atin lang ka sa sawa. Sabang. Ato ka sabang. Ha? Unsa? Dari lingkod dati. Ay dia. Ay dia lagi. Di pa nagkuha ko dali. Di lagi dulu. Dili ba dia? Exercise ka diha. Tembok ng perbeka. Berani tembok ka? Di na kaya dapat. Di na bitaw. Gutom siguro. Pero ginahurot niya kanon. Oh, lagi di siya makaog gamay, di siya makaog daghan buntag. Dere ra likod. Yang gatas mo gatas. Ang gatas inom. Ano ito? Kahit tulo na katambal ya. Respiridon ubi kon. 40 naman. Ha? 40 kabok. Sige lang. Kay balik niya respiridon na pod. Para kuno na sa dili na siya magyaw-yaw-yaw. Oo. Dira. Ha? Say kaya.